Christmas friendship. Malapit na ang Pasko. Sharing gifts to everyone. Merry Christmas. Merry Christmas. Mo ni among buhaton karon diri ha. Ganap karon adlaw. Video lang sa kay ay lingaw. Na pag video cake. Video key. Sige na, pili sa May mahilig mo kanta-kanta di eh. Ipil. Mahilig mo kanta-kanta. Ako gapon kay kuan lang gud. Diyos ko, Els. Pagpahagani ko, Els, di ba? Kung agkasabita ko, Els, ang pangambak man ang mga ilaga. Kaya ang panayaw. Ang panayaw ang mga ilaga. Oo, ang pangambak ang mga ilaga kay panayaw. Ang imo pod plot. Unsay mga ambak? Mga buring. Unsay pangambak sa imo? Pintahan na lang ng ilaga no mga ambak kay sa tiki no. Diba? Ang sako kay mo nagtiki man mo ambak. Grabe yung gising. Ang tiki. Diyan pa kung itagtingog eh. Ulo kay mo kan. Ikaw pala mahilig ka kanta pala. Ginoo ko, sada kay kog tingog ako ginoo ko, di ba? Mahilig ka na sa Flor. Pagambak ang mga halas. Wala man na sa ang halas sa ibabaw. Naday mo ana din ang halas day sa mga kahoy day gyapon no. Sa lubing. Day gyapon. Ulang ka lang tagas. Sige na. Huwag ka nang magkuha. Ulang ka tagas ka tandaan. Sige na. Pwede mo na isnapon. Halang ba? Pwede mo na isnapon. Walay rice. Paghugas ako. Pag init ang tubig yan, diyan sa mga para dali. Nana. Daga na. I don't have that to. Bakit ka na? Ay, gamay naman nakuha ni. Ay, tama na na, Els. Daga na. Charong. Ako ano din pa. Init na init. O para dali ka makuha nila. Init na init. Ready na ang ilang bottle milk. And milk. Ready na. Ayan si Else. Nag-cellphone ako. Pamulit kita. Kumba. Ano ba isda? Nilahos baka di mo pagliwa. Ay, pero ako na ipatampon na na. Ito si Leon. Dili si Leon. Para nang sa malaga nga pasto. Si Nathan. Si Leon. Oh, siya Leon kato isa Nathan. Si Leon Tiger. Nathan lang. Wala lang na tiger. Gawa man din nakuha ay ukuan ng itis. Kamusta naman? Ang nasal. Mura ba na napagpak ng aking trabaho? Yung isda. Ano na ito? Atong gamay. Ay, dito sa silipin kinawa. Okay. Ay mo na nagsabay daan ka. Kalay ka man, pen. Unsa to? Oh, kasabot na to. Kalay gid si Ipin. Ah. Pagpalagoy din yan sa isda. Oh, dito ada yung istorya.
Niligawan to nga. Korea. Ipapulagoy ni ipis isda. Matingalan na. Tanaw na ano ito. Ara ang Ay, simpa kayo ka din ha. cakes. Oh. Itago ayan. Ara akong order nga. Oh, baking artihan pa ni Flor. Ayun na. Be na. Ngayon, diba ni siya sa kuwan? Kung niya mong big winner naman sa Halloween. Muna big winner sa Halloween nga karang wakwak. Nga, Tecno nga. Nakadaog Spark Pa, na cellphone. naalala ni Brand mo? new. Pa, naalala ni mo tong akong dawang kaniatong kalagkala. Oo, nga naman. Bisa ginani akong nawang pa, nakadaog ang cellphone. Ha? Hay kaya, brand new. Brand new phone. Asa naman? Ano na pag-ulit niya ay Yes. ay napag-yes niya ang bisa ko. Yes. Oh, Ha? Ano to? Hari. Hari Uray na. Hari Orayna. Ops. Unsa man naa? Hindi ko, dili ka masuko. Ah, Hari Orayna. Ay, dili. Hari na ka. Pagkamura ka. Wow, nindot kay mo oy kay naamoy mga special nga language para sa inyo ha. Kami wag yun may special nga language. Bisaya ra Joban. Ano master mo ay hindi mo istorya daan na. Abi na ako na. Unsa na siya higaonon nga words Ano? sa inyo ha na ang akoan. Pure higaonon day mo lahi ninyo. Apel ka, Flor? Dili na, hapra ko. Ah, half ra ka. Si Ate Marites mo ay pure. Pure gali. Gali ba nang higaonon? Pero kanang gali gaya kay dili man na tawag man ay nasa tawo ang gali. Ah, ang Dili man ay na saway. dili rin na saway ang gali. Dili. Tawag yun na sa inyo ha nga. Tawag ay na. Sa una gasuko mo tawgon mo gali. Kung sa uban pa kanang gali. Kanang brad, bro, anak ba? Ha, sa una kasuko mo ana to pamura Oo. kabalo. Karon nasuko ko da anak kay diignan mo ni gali. Parang kay pag-uli na ako sa balay kay di na ako ni pa lagi ko sa akong papangapang. Isaway lagi niya ganin. Isa nga kanang gali sa tinuod lang dili na saway, tawag na sa tawo. Ah. Siguro mga kanunuan ninyo ana ang kuan gyud nga kana gali kanang gali tawag na sa inyo ha. Mo'y nakabalog gyud ana nya kamo nga mga bagong tubo abi ninyo og Abi na magsaway. saway. Naman gyud po higaonon dito sa amo ay babaw. Ano man ni gibala? Bisan og lahi nga lugar, Ate Marites. Lahi man sila dito nga lugar, Kalipay, diri si Bulig, maora Sila nga kuampod. language nila. Parihara pero lahi naagi kuan parihara na. Kumbaga, Tagalog, Oo. Bisaya, ano. Ay, din ako. Dili ba ako kasabot ato sa Ilaplo. Kana diya sa mga bukid diri sa Ngoog. Oo, Dili oo. ko kabalo kayo uban nga taga tribus nila sa istoryahan. Dili ko kabalo. Bin ako pareha-pareha ra Dili. gyapon. Lahi-lahi dai gyapon. No? Pero kana ko ana kay na ba ninyo kay na inyong kaugalingon nga sinultian. Nya di may pakasabot. Nya kamo kay kasabot mo sa mga sinultian nga Bisaya. Ano? Special nga kuan ninyo na salita. Wow, sana all kaayo eh. Eh, unsa man ito? Imo panipaan? O, wala ko pa sa pagpatakal ko ang diya ha. Ay, tanga na. Mga lasmit ka na. Adobong batong. Daka na ito. Among sudanon og ang isda. Unsa nga isda? Flo, kalimot ko nga isda. Kumpano. Kumpano? Kumpano.
Kaon ko. Ayaw. Puro pa na lang pa na. Ayaw lang ka. Alsi. Alin na dani. Akong baby, akong ili-ili. Pintanon man siya eh. Dito mo. Ako na mong tinidor. Ang pagkit yung banay mo. Ay, sige na, Beata. Matawag ko. Ako rin tinidor ba? Nahulog niya. Siguro pa ka. Kasi yun lang si Marites. Ala. Di na niya. Mga kalingawan. Ano pa ko na magtinidor? Tao lang sa anit. Hating kapatid. Ah. Ah. Lakihan nga ba? Ah. Dami. Kaya ako masya yung siguro. Telepon. Mga onta. Kaon kay mga gawe. Mga ami mga gali. Ano nang gion? Ano nang giay? Oh, dili lagi kabalaka. Ay, mo din. Ay, wala ka. Ay, pagplandiha ka ng pag-Halloween. Ngayon, nabakay ka. Ngayon, guys, si Flor ba? Kuan na, oh. Suspicious. Wak-wak. Ikaw, Tess. Iya. Pinawisan ako sa anho. Halang siya, oh. Pero lami. Ang saan niya nga kuan? Halang lagi. Nagmukbang mi diring tulo. Ano alang mukbang? Pero anay nakuha sa kamera nga nagmukbang ba? Di-edit raman din na niya. Oo. Na, kuwang-kuha sa kamera nga, katukan na siya kaysa kamutog ba? Iyang di pan, dura din na ako. Tapos, di-edit na po din sa kuan. Subo na po siya. Ay, naku. Nilag na mukbang. Ngila din na sila, no? Ngayon, binatugdaghan kila ka kaon. Kanang kaon sa adobo? Kanang daman sa kasama. Oo. Nakalimutan niya i-edit. Na-upload. Halos ang suka-suka na siya sa kusog. Yarang di pang dura diya sa atubangan. Anang na po. Oo. Nalimot siya. I-edit naman dahil. Binabas mo naman siya. Doon ba di kayo? Ikaw ba naman, kaya ba naman kaunong mga kalaghan? Ganun, no? Kanang sa mukbang ba, no? Nga, grabe to, dagan kayo nga. Bandihado, Bandihado, dagan kayo sudan. Dili man. Dili, dili posible pagkaayo ba? Sana ba yung mga iklat pwede yung mga editor? Kanang mga inadubo. Daghang kayo na itlog. Ikaw, kaya naman kaunong. Kaya jara. Nagkahurot gid nila. Nga, Edit ra. Muling-muling. Nakamali sila og nalimtan og edit. itasad manan okay ka, pagka-edit Oo. na halag, grabe kay sila mga on. Mo ba na usahe kung ang sa ako mga anak?
Dagan kasi lang mga viewers. Kay ala bulaos kay siya. Mulaot kayo siya. Dami kayo kuan. Pero sus, Ginoo ko. Malimtan og edit. Huling huli sa kamera. May kapoy siguro ito ba na? Nalimot siya na yun ang ma-upload. Diba? May kapay siya kinaon. Di ba kito siya? May trabaho. Kapoy na. Ba't yun siya? Kana lagi ang dagang kay inadugo diya o. Na maitlog dayon. Haba. Diba? Na ilalang pang inkita na naapay mga sibuyas, mga dahon-dahon. Oh, huli natin. Karap-karap dito sa... Oo. Nga pa mga ahos. Ahos ng tugal krak-krak. Yung pala, iyan ang ipasukan din sa ito bang. Hala, uy, Elfred, alik dali. Because alam ko na yung gano'n na nakita ko niya. That is not good. Uy, asa mo dito ikan? Magkatrabaho. Magkatrabaho ko. Dito. Ano ko dito yung mga... Dito na pwede. Nakita na ako dito yung mga... Dito po. Dito po yung mga... Uy, ano na ni Elfred ba? Uy, nila ko magug kay Alfred. Uy, pagkarong dia. Alfred ba? Dito dito yung mga katulad dito. Ita. Uy, Alfred. Uy, ano ba? Ngayon ako kayo, pero ako kung nalinig dito. Madala-dalahan ko. Alik dali, kamera na siyahan. Pagkong na niyo. May karon. Sabi na kung si Ma'am Paula. Nagmukbang man mi ko dirito lo. Ano ba? Alin na para upat na tayo magmukbang. Ano dahil ba? Makita ko mukha mo na. Sabi kayo nila nga. Kaya na na lubot. Kagwapo nimo, kagwapo. Hindi, may video. Hindi yun, Ma'am. Oh, gitinlan ka na namo oh. Di man ka makiksaw na mo. Ikaw ang brothers and sister na kinamanghuran. Tagulan mo na. Brothers or sisters? Ano ba? Dili makigsaw. Ano na ba? May naikar, ganinin na mo karon na bahala ka. May naikar, ganinin na mo karon na bahala ka diya. Wala yung message niya. Nya. Hindi ko napagtanaw si Bala. Hindi ba? Kung ayaw mo sa akin, Uy, sige. dagang message? Ano ba? Dagan pantin lang na ano ka online. Pwede rin na ka mag-rise niya. Ikaw bitaw, Alfred. Grabe ni mo Pandaon bitaw ka bitaw. Dili ka mukha untag. Pinangga kay kanamo niya. Inani ba? Kay ikaw mong kamanghuran. ba? Sputot eh. Inani ba? Supot lagi. Langkaw man di ay. Langkaw man di ay sa. Balabalagon. Taas baka nga ako. Sikan hindi yung tak kadadton mo. Saan na? Hindi. Kasulo yan. Sikan ta kan. Uy, silent lang. Mabarya sa ratong mukbang. Tarong dia. No? Nalimtan og edit. Nalimtan og edit. Pala gisukar na sa natubangan. Oh, naaingon siya nagkwento, nanay nagmukbang, daghan kay pagkaon. Tapos Nalimtan yung edit. Ang iya man din gipang subok kay sa natubang gipasuka para kunyari nahurot niya ang kuan. daghan niya Kita. prepare. Kita uy. Mato na kuan siya. Nangatol akong ulo. Ako oh. Ma'am, nangaon na siya yung pansit canton. Dingin ako gnaong. Giling. Giling ko siya. Ano ka nang kutsara dito? Kalaway na.
Message ako ng Adara. Alfred, Hmm? message daw. Nga. Katong ni anak ko. Message para sa asa. Ako na nagkiki ako di sabay lagi. Ako i-try. Anong giduhan nimo? Dapat isa-isa ra dito. This man. Ha? Butcher. Ako pa. Nagulan? Yan. Nga, kulang lagi. Hi. Tapos silang kumain. Kaya pa ko nilagi agdangan na horos na. Yan na sila. Sabi nga nila kung wala ka sa plano, di ka sa plano. Naapay pakapin ang pangandang. Hoy, nadumduman man taon ka na mo. Sige, gimik nga Nadumduman ko nila pero pagsulod na Pero wala sportahan. gid si Hoy, Fred So, na. sad yun nga. Ang among plano, binlan lang ka na mo. Fred, naparpa pwede Fred. Binman ka na mo kaya tit na no. Hey, di ba sabay na ko na? Di ba pagbukas ha, di ba naman na sila tubig? Di ba nilita Ben. sa kada isa? Ang among plano. Wag ka na mo. Tubig na ka nang gusto ko. Di ba naiirobig? Di ba nagbukal-bukal na siya? Talsis, tanawa. Paano yung ba niya itong kuan? Oh, patahan na. Wala na ang family friendship. Ako manggi... Mga jolly ka na mga kauban. Mga jokeran. Maning makamis sa ilahang tanan. Kaya kaya naman, lakaw na di kag Japan. Uban ko sa Japan. Ito is yan, aday ka sa video ko. Oo. Unsa akong ka-video call day Alfred? Ano? Di man to siya kano. Mga dagko ang buto sa kanakay. Siya. Pag-ilsi. Ba, pamuk Indian mo. Buang. Muna kong bilang kayo. Na. Hi. Ang pagtagid is Pinoy. No. Kay nga no, bisan pagdagan ka nagkwarta imong foreigner pagkagabi kay maghila ka ng imong kaluluwa. Kay. Sa kadako sa iyaha. Uy, dili magila kay imong mata, magila kay imong biso. Ginagawa. Parental guidance is advice. Mga buwang. Magila ka, dili magila kay imong mata. Magila kay imong biso. Maglok na. Sorry, friendship. Napalakan sa mingmingo. Parental guidance is advice. Joker ba eh?